adlaw sa pagsimba. Dili adlaw nga igsisimba ang simbahon ang Dios. Ang akong adlaw sa pagsimba ngadto sa Dios Sabado, dili kay Sabado akong gisimba, kay base mi nga o kasimba man lagi kang Sabado, akong kasimba Sabado ha. Ang akong gisimba sa nianang adlaw Sabado ang Dios, bisan si Brother Beritas wani kasimba Domingo. Dios ang iyang gisimba sa adlaw Domingo. Pero ningon si Kristo, Marcos 7:7, kawang lamang ang inyong pagsimba kanako kon ang inyong pagtulunan nga gitudlo hinimo lamang tawo. Mao na kay nasakpan man ako nga ang Domingo hinimo lang ng tao, giusab gikan sa Sabado ngadto sa Domingo sa mga tao dito sa Concilios Laodicea AD 336 sa Iglesia Katolika Romana nga kauban ni Brother Veritas, amigo man me, pero basin og makonverter ko madugay ana nga kato sila gigamo sa malang espiritu kay mag-uban na pon mi dire. Mag-uban mi sa estasyonan pero di pa ikaw magpagtuo. Mao na siya brother Baldo nga ako ang iyong pangutana kasi maluwas nagsimbang adlaw Biyernes, Sabado, Domingo, puro gina mga impyerno kay di gud na yan simbahon ng adlaw. Ang Dios ang angay simbahon. Okay, dayon atong ihatag ni Brother Silbert Donduyano sa Catholic Faith Defender. Doon na lang usa lang ka pangutana naman sa no kay atong oras na ilapas lang na, okay. Maying hapon, salamat Brad Nicolay, mayong hapon po Brad Mitch, no? May hapon. Okay, ang akong pangutana, ako na lang idiretso ha, burag duha ni siya ka punto pero iusan ako ng KO. Atong gidawat nga ang igpapahulay gyud niadto Sabado og bisan pagani panahon ni Kristo ilan nang ipadayon sa bago pa ang simbahan pagrespeto. Pero mao ni ang pangutana. Kana bang igpapahulay nga matunong og Sabado ang simbahan ba nga gitukod ni Kristo walay gahom o walay otoridad sa pagbalhin ana sa adlawng Domingo o kung mayong kag panalit og mayong ka og walay gahom asa mabasa sa Biblia nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo walay authority o walay gahom sa pagbalhin ana gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Daghang kay salamat sa nindot nga pangutana. Una, ang simbahan ba nga gitukod ni Kristo wa bay gahom sa pagbalhin sa sugo sa adlong Sabado ngadto sa Domingo? Wa gyud. Efeso 5:23 ngadto sa 24, ang si Kristo mao ulos sa iglesia, ang iglesia manlawas og ang iglesia magmasinugtanon nga magasunod kan Kristo. Og may gahom pa siya ngon unta nga ang iglesia maghimo-himog iglesia al balaod may gahom nga di musupak gyud sa gitudlo ni Kristo. Imong giangkon nagrespetuhan ni Kristo ang adlaw ipapahulay sa bagong tugon di modo atong madayag og klaro nganong nagrespeto si Kristo sa adlaw papahulay. Juan 15:10 gituman ni Kristo ang mga sugo sa amahan. Unya ang adlaw ipapahulay sugo man sa amahan Dios Ama, di man sugo siya wa. Mao na si Kristo di naman si Kristo ako ang amahan usara di modo kun ang matuod nga iglesia magbalhin-balhin iya ra nang kaugalingon nga gahom wala na ay lalom sa gahom sa Dios. Okay, salamat kayo no sa panahon sa pagpangutananay o sa pagpaambit no labi na kang Brother Mitchell Bendilio sa Seventh-day Adventist Church. O ating sunod ang lain nga mapambit mga igsoon kani ang sa Rock Christ Jesus ay si Brother Silbert Donduyano no sa Catholic Faith Defender nga mao po'y bagong napili karon sa CFD Dipolog nga Internal Vice President. Okay, sir. Okay, salamat no Brad Nicolay o salamat kay Brad Mitch sa imong pagpabarug po no sa adlong ipapahulay nga Sabado sa maong sharing nato ron no. Wa ko magdahom nga ihatag dayon ang turno nako kay kang Brad Sarakay Jesus pamanunta. Pero ambot o nganong iya manggihatag nako. Wala. Very humble kayo si atong amigo no sa Rock Christ Jesus no. Atong gidawat nga ang igpapahulay gyud no sa mga Hudiyo Sabado og bisan pagani pag abot na sa bag-ong kasabutan pagsugod sa bag-ong kasabutan nga tinuhuan o kanang gitawag natog New Covenant religion ni Jesus Christ sa bag-o pa ilang yun ang gitahod og tungod pod kay sa maong panahon labi na katungwa mamatay si Kristo binding pa ang Old Covenant. Unya usaman ka Hudiyo si Jesus Christ, so may katarungan nga obligado siya sa pagsunod. Dili lang gani kay kanang Sabado. Apil pa to mga piyesta, mao na nga si Kristo nagbantay sa piyesta no. Sa katong ilang Old Covenant piyesta. Ang kalainan lang sa ilang Brad Mitchell ron kay wala nay piyesta, no?
Pero si Kristo apil yun, no? Piyesta o igpapahulay nga Sabado gibantayan na niya. So magkaingon galing ta nga di lang kay kanang Sabado gibantayan hasta pug mga piyesta. No, muna kalainan pod sa Seventh-day Adventist karon og ni Kristo kay si Kristo moapil magpiyesta. No, sa daang kasabutan kana tungod kay binding pa ang Old Covenant. So wa pa mamatay si Kristo kay niingon si San Pablo ang Old Covenant iyang gipasabot, no, implied nga diha man sa kamatayon ni Kristo gitapos tong mga kalagdaan nila sa unang nga mahulog nga ceremonial ug juridical. Ug tungod kay kanang for example kanang pagpiesta o kanang galing tuli apil na sa ceremonial natapos na sa krus ni Kristo mo na sa panahong Kristiyano dili na ta obligado ana. Pero kay sa natural good nga proseso sa kanang gitawag na transition time dili man good automatic mabiyaan dayon diretso ug unsa nabatasan na sa daan. Og tungod pod kay binding pa ang Old Covenant sa wa pa mamatay si Kristo sumay katarungan nga mopahulay gud sila sa adlawng Sabado. O kanang katong akong pangutana kaganina kana ba wala ba'y gahom ang simbahan sa pagbalhin ana? Ang akong gipangayo ni Brad Mitchell ganina unsang tekstuha nga mabasa nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo way gahom sa pagbalhin ni ana. Lain man iyang gibasa sa Epeso, murag wala gyud na basa dito nga ang simbahan walay gahom sa pagbalhin. Gani kung basahon nato ang Colosas 2:14 ngadto 17 nga kanang mga balaod nga mahulog nga seremonial gitapos man na sa krus. Unya dili na ta obligado sa pagsunod ana, dili na galita mutugot nga dun na pay maghukom na to ana. No? So mao na nga labi na kung basahon nato ang Mateo 18:18 nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo may gitagaan og gahom sa pagdili og pagtugot nga ang inyong idili diri sa yuta idili nako sa langit, ang inyong itugot so may katarungan nga ang simbahan makaingon ta pwede makabalhin ana. Labi na kung atong tun-an jud na unsa nang balaod sa igpapahulay sa pagtuong Katoliko sa iyang exegesis ana, ang igpapahulay has two elements, duha ka elemento, ceremonial o kanang gitawag natong divine o natural or moral law. Ang divine ana nga sa usa ka semana na igpapahulay gitawag nag ikapito kay giingon man diha 6 days labor, the 7th day is the Sabbath. So remember nga sa napulo ka sugo kung mobase ta sa original nga Hebrew, no mentioning what day nga mo sugod ta og trabaho, giingon lang unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. So kanang pagpatunong unsa nga adlaw ta mo sugod og trabaho og pagpatunong sa ikapito ceremonial na kay dili specific ang 10 commandments kung unsa nang igpapahulay, no? Nga ingon na 6 days labor unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. So umingon ta nganong Sabado ang igpapahulay sa mga Hudiyo kay ang ilang gipili sa unang adlaw sa pagtrabaho kana mga ulang adlaw semana nga Domingo mo na ikapito Sabado. But ceremonial ang pagpatunong tungod kay ceremonial Colosas 2:14-17 gitapos sa krus. So, pwede nang usbon ang ceremonial element. Kay I think si Mitchell nguyo na ko ana ang mga ceremonial laws gitapos ni Kristo sa krus. So kay gitapos ang simbahan pwede makausob anang ceremonial essence sa balaod. Plus anang kanang tuli ceremonial man na. Gilisan man ilag bunyag. Di ba? Unya kana pong pagkaon gani kung ato nang i-appeal pod part na sa ceremonial kay wala ni labot sa 10 commandments. Dili na mangalita mutugot nga hukman tagon siya tong kanon base sa panudlo ni St. Paul. No, di ba? Mao na nga si Kristo pod wa na manudlo ana. So mao na nga kana mga ceremonial essence sa balaod pwede nang usbon. Unya ang official declaration of transfer ana, dogmatic declaration of transfer niadtong 363 katong referensya gigamit ni Brad Mitchell 336. Sa referensya pod akong gibasa 363. Siguro nagrambo lang siguro basta haidera ana nga tuig, no? So declaration of transfer. Unya mutuot ana Council of Laodicea kay Christian Council man na. Kung nituot atong Jerusalem Council, mutuo pa ta sa Laodicea Council kay Christian Council mo puto. Di ba? Mutuo manggali si Mitchell atong declaration sa Council of Nicaea nga gihukman nga si Kristo tinuod jud nga Dios. Tuo man si Mitchell nga Dios si Kristo. Council of Christian man to Nicaea. O di ba? So kana pong declaration nga pila ka buok
basahon sa bagong kasabutan, Council of Cartago, Hippo 393 og nalimot ko anso sa nga tuig tong usa. Tuo po si Mitchell nga 27 books sa New Testament, pero ang mga apostol walay declaration ana, pero nituo ta ana, di ba? So kung mutuo ta sa Council of Jerusalem, Council of Hippo, Cartago, tuo po sa Council of Laodicea. Kaya naman kay ang matuod nga simbahan ay gahom sa pagdili og pagtugot. Mao mangani nga kung mobasa ta sa mga sulat ni Obispo Ignacio, gisugdan na nila pagpahibalo nga ibalhin na gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Di lang nako basahon diri kay api kay atong oras na man ko'y referensya kung mag-cross examine si Brad Mitchell ani basahon nako. Disipulo ni San Juan nag-ingon nga ibalhin ng paglihi sa adlong Sabado ngadto sa Domingo. Kanya katupong idikop nila ni Constantino nga iyang gi-deklara sa iyang imperyo nga magbaton ng igpapahulay ang Roman Empire, hinoon double background na pagan at the same time Christian. Kay mo na yung nakita po na magtiguman ang mga Kristiyano sa adlong Domingo. So politiko man siya. So mao na nga gitagaan niya pabor ng duha, pagan o Christian. So gideklara niya nga Domingo na ang magbato ng adlong igpapahulay nga Domingo sa imperyo o gi-approve na ni Pope Sylvester I. Dayon gi-affirm na sa mga obispo katong sa Council of Laodicea 363. So mao na nga ang Christian Council kinahanglan mo tuo ta na kay unsay giingon dia sa Mateo 18:17 nga ang simbahan kung di ta maminaw isipon tang makasasala. Nya nganong motuo pagyud tag Christian Council kay ang Christian Council Christian ko na katawhan ko na ni Kristo unsay giingon niya sa Lucas 10:16 ang naminaw ninyo sama ra nga naminaw nako, ako lang gi-paraphrase. Ang wala maminaw niyo, sama ra nga minaw nako. Si Brad Mitchell siguro, pili-pilion ra niya ang mga Council Christian. Kay motuo siya sa Council of Jerusalem, tuo po siya sa Cartago o katong Hippo nga nagdeklara nga 27 books ang New Testament, pero dili siya motuo sa 363 Council of Laodicea kay musupak man sa iyang doktrina. Unya kay unsang teksto atong gibasihan nga pwede makabalhin ang simbahan ana? Mateo 18:18. Ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit, ang inyong itugot. Mabitaw nang utanan ko kung dili pwede mabalhin asa mabasa sa Biblia. Nga dili pwede mabalhin ang solemnity of the Sabbath to Saturday to Sunday. Lahi yang gibasa. Wa may bersikulo nga mabasa nga dili pwede makabalhin ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Diya lang ko, wa nay time. Okay, 1 minute. Okay, ako nang mo taragot naman. Okay, salamat kayo Brother Silbert Dundoyano, Senior alias Veritas sa Catholic Faith Defender. Unya ato sa tagaan og panahon nga sa pagtubag ay mo po sila ang pangutana ug dunay mga objection i-address lang sa moderator. O nang pangutana, Brother Veritas. Salamat kayo sa imugong gidiin nga ang iglesia dunay gahom sa pagbalhin sa sugo sa Dios nga Sabado. Pangutana, asay bersikulo sa Biblia nga ang iglesia dunay gahom sa pag-usab sa Sabado ngadto sa Domingo aron mosibo ang gihimo nila sa Council sa Laodicea sa 336 AD. Ang tugot ako sa pagtubag sa duha ka paagi, no? Ako lang klaruhon nga ang pag-ingon ako nga pwede makabalhin sa iyang mga ceremonial essence of the law, but never sa iyang divine o natural essence o natural law, no? Ang seremonya lang nga kay akong giingon ka ganina nga kanang pagpatunong gud unsang adlaw ta musugod og trabaho, ceremonial kay dili specific ang balaod sa Exodo 20. Sa ato pa kung dili specific ang first day of work, dili pud specific ang pagpatunong sa ikapito. Unya kay ang mga Hudyo musugod man sila kanang Domingo mo nang natural ikapito nila Sabado. Okay. O mao na wa pa kung human permits. So mao na so kay ceremonial man ang pagpatunong pwede na ibalhin. Unya ang teksto gyud nga atong gibasihan implicitly not implicit gipasabot nga ang dunay gahom ang simbahan katong Mateo 18:18 nga ang inyong idili diri sa yuta idili nako sa langit, ang inyong itugot. Now sa bago pa ang simbahan wala pa nila na gi-decide kay ila pa magid nang girespeto. Ipa ka balik-balik sila si Christoph, si Pablo, makigdebate, manudlo sa adlaw Sabado nasa Book of Acts. Pero wala sila mag-ingon nga dili pwede mausob.
ang mga sumusunod na kay ang ilang mga successor na may authority nga parehas nila kanang binding and losing pagdili sa pagtugot. So kay ang mga obispo na aman sila gahom ana mautong sa Council of Laodicea ilan ang gihimo kay ang ceremonial essence pwede man mausog. Sunod pangutana. Okay, sunod pangutana. Sumala sa konsilyo sa Laodicea sa Convert Catechism of Catholic Doctrine page 15 nag-ingon. Which is the Sabbath day sa page 50? Saturday is the Sabbath day. Nagtug-an ang libro ninyong tinuod or namakak? Ang gipasabot sa libro Jewish Sabbath tinuod nga Jewish Sabbath Saturday. Kung sa maong libro na ba'y mabasa diha sa page 50 nga Jewish Sabbath ang Saturday na aba? Implied kay wa may laing gamay lang. Ano akong pangutana Brother Brita sa libro kana magong implied ato ra magong opinion. Ang akong pangutana base sa imong Convert Catechism, mabasa ba nga ang adlaw ipapahulay nga ilang giangkon na mao ang Sabado, Saturday, Jewish Sabbath? Diha ba? Mabasa dili. Ako nakahibalo magugko sa gipasabot kay bisan pa mungutana kag pare Brad Mitch magtakdo mi ana nga ang gitumbog gyud atong Sabbath dito Jewish Sabbath. Implied gipasabot bisag duha na tas korte accepted man ang implied kay duha man na explicit og implied. Implied mong yun nga katong Sabat nga gipasabot dito Sabado. Kay sa tradisyon sa mga Kristiyano basta Sabado gali, Sabat yun na ang ilang itawag. No? Mao na siya nga Jewish Sabat to. Pero wala giingon dito nga dili pwede mausog. Okay, sunod pa ko na. Kining Hebrewanon 4:9 og 10 ang katawhan sa Dios gibinlan sa adlawng Sabado. Kining katawhan sa Dios diya sa Hebrewanon 4:9 og 10. Unsa man na siya? Kristiyana or Hudiyo? I-rephrase siguro na to ang terminong gamiton. Kaya ang imong gigamit Sabado basig ma-confuse ang mga tao ba kay kung mayon gitag Sabado lagmit hunahuna sa tao Saturday dayon. Kaya mayon gitag Sabat rest. Kung mayon kag rest, so kung mo pahulay kag Domingo mo na imo rest. Di ba? Mao na ang kanang giingon sa Hebrewanon 4:9 na gihapoy rest. Pero wa na giingon nga dili pwede mabalhin. Kay wa may mabasa sa Biblia nga nag-ingon nga dili pwede mabalhin. Kung mabasa na ako ang pulong kung mabasa na ako sa Hebrewanon 4:9 ang pulong 7th day pulong 7th day of the week sa Saturday sa Hebrewanon 4:9 imo yun na. Kung mutakdo sa Grego sa original manuskrito ba or bisan gali dili original ba sa katong duol gyud sa original nga Greek nga mabasa gyud ng 7th day of the week kay sa akong hubad giingon raman rest. So kung mayong kag-rest, mutulog na ka-rest, no? Punay mo ipapahulay, di ba? Pero kung mayong kag-specific, kay lahi man na mo yung kagpahulay o 7th day of the week. Diferensya na. Ang Hebrewanon 4:9, igo lang kaingon nga naagi hapoy rest. Wa man na supakas katoliko, gibalhin lang. Kay wa may mabasa nga dili pwede mabalhin. Mo na atong tubag. Okay, salamat kayo no sa nagpambit nga si Brother Silbert Dondoyano, Senior alias Berita sa Catholic Faith Defender. Uya doon natin nagbiling nga mapipila ka mga minuto. Doon na nag-text din nga gikan sa 0926 240 ang last number no. Salamat kay sa mo ang pag-text. Nangutanan sa sa unsang paagi ang Domingo na himong dakong adlaw sa pagsimba alang sa kadaghanan sa kakristyanuhan. Okay, kung mo research ta og church history igsuon, may hapon dayto. Okay. Ang Domingo god na himo nilang special nga adlaw tungod kay ining adlaw nabanaw si Kristo, no? Gani sa New Testament naanay siya murag masabtan nako nga gisugod-sugod na nila pero wala lang yung tawag igpapahulay kay ang iladog yung igpapahulay kana mang Sabado. For example, buhat 20 bersikulo 7 nag-breaking of the bread sila nga sa Living Bible ang term galing gamit communion. Nya kanang communion ako worship man na. So kana na nagali masabtan na to naghine-hine na nila og balaan, no? Pero si Cardinal Gibbons nag-ingon siya nga wala gyud siya kana bang is explicit statement, formal declaration sa pag-transfer. Kay niya atong higayon na wala pa man ang Council of Laodicea. So, pero naanay pagpasabot nga gibalaan, gihina-hina ng lagbalaan, labi na kung atong taga-Agbalyo, katong pinadayag uno Diyos nga naghisgot si San Juan og adlaw sa Ginoo kon Lord's Day. Nga sa akong panginsusi ana, ang ipasabot ana, katong sugilon ni Obispo Ignacio nga disipulo ni San Juan, nga nag-ingon siya nga Domingo ng Lord's Day.
Nya, kung wato ka sa Living Bible, nagingon si San Juan dito sa hubad sa translation ng Living Bible nga, I was worshiping on the Lord's Day. Gasimba ko siya sa adlaw sa Ginoo nga nagpasabot og Domingo base sa Christian history nga ang Lord's Day Domingo na para nila. Lahi po tong Lord's Day nga Jewish interpretation nga Sabado. So, mao na nga naa na siya implication nga Domingo, but ang iya yung dogmatic declaration ana kato nang sa Council of Laodicea 363. So, dili na mabasa sa Biblia kay awahin naman ang council. Parehas atong Cartago ug Hippo, awahin na di na mabasa sa Biblia pero tinuod tong Council of Hippo ug Cartago. No, 393 o 397 kung masayop. Mao na niya ang power ana nato nga gibasihan sa Biblia implicitly implied katong Matthew 18:18. So, ang inyong idili og itugot sa langit. Kana lang. Okay, salamat kayo Brother Silver Doliano, Dixon sa Catholic Faith Defender. Ya dunay mga pipila lang ka minuto, no? Kaya hapit na over. Pagpasalamat na lang, Brad. Salamat lang. Pasalamat na lang, no? Okay. Si Brad King, pasalamat mo, Brad. Magpasalamat na lang ko nga. Bisan to ako makapamay. Pero, kuha naman, mabasa mo yung Biblia nga ang request, mabasa mo yun na natulog ng Kristo. Muna lang ako ipasabot niyo nga. Dinin lang ko to kung mayroong palis sa tuntran. Okay, akong i-turn over na ato ang programa Sangka sa Katarungan sa matag-adlaw nga Domingo. Alauna sa hapon, tama alas 2 sa kahaponon, ang programa sa DXDR RMN Dipolog. Sa ngalan ni Sir Edgar Dangongo at Station Manager sa DXDR, ako turn over ni Sir Danny Loon sa technical side. Radyo mo nationwide.